Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 11. Unom ka adlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro, gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya ug si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kan-anan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunhayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran ang iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot ug usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ni baligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay kawatan siya. Siya manggod maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan na niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus mitubag, pasagdi siya og ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa kadakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudeo ang namiya ug bituo kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.